Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Human niyag sulti niini, si Jesus nang luwa sa yuta o naghimog lapok ginamit ang laway. Unya gihidhira niya sa lapok ang mata sa tawo o giingnan. Lakaw, pangilamos dito sa linaw sa siluang. Kini nga lana nagkahulugan og pinadala. Busa milakaw ang tawo og nanghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iya mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana. Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod ug nagpakilimos? May miingon, Mao kana siya. apan ang uban miingon. Dili, pareho lamang sila hitsura. Busa ang tao mitugan. Ako bitaw. Unya, ilang gidala ngadto sa mga Pariseyo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya, gipangutana pag-usab sa mga Pariseyo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Og siya miingon kanila, Gibutangan niya lapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako. Ug karon makakita na ako. pipila sa mga Pariseyo miingon, Ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios. Kay wala man siya magtuman sa balaod, mahitungod sa adlawng igpapahulay. apan ang uban miingon. Unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini. Og nabahin sila. Busa, nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseyo. Nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta. Kung tinuod kini, unsa may imo ikasulti, may tungod kaniya. Ang tao mitubag. Siya usa ka propeta. Sila mitubag. Nataw ka og nagtubo diha sa sala. Ug karon magpaluma-luma kag tudlo ka namo? O gihinginlan nila siya gikan sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo, gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakit-an niya ang maong tao o giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus miingon, Nakakita na ikaw kaniya. Og siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. ang tao miingon ug miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Dili